Dakong grass fire sa Bohol nga nakaapekto sa tulo ka mga lungsod gideklarar nga fire out human sa 40 ka oras. Ani ang report. Alas 2 sa udto ni atong Domingo, Abril 23, dihang nagsugod pag-aso ang parte sa bukid sa sitio Kabugnayan sa Mabini, Bohol. Matod ni Fire Officer 1 Francis Yana sa Alicia Bureau of Fire, tungod sa kainit sa panahon ug sa kakusog sa hangin, daling nakatabok ang kayo sa silingang bukid sa Alicia ug sa Ubay. Sa monitoring sa BFP, kapin 200 ka ektarya ang apektado sa grass fire. Sa video nga kuha ni Sherry Bernaldez Alleluia, tourist guide sa Alicia, makita ang kalapad sa sunog. Ang Alicia Panoramic Park nga usa sa mga tourist destination sa lungsod, apektado. Matod sa fire investigator sa Bohol, naglisod sila pagkontrolar sa kayo. Lisod kayo sir kay habog kayo ni sa nga mga bukid. Ya unaccessible gid sa fire truck nato. Nag manual firefighting nga naghimo pumig kuan sir mga fire line, pero di gihapon matabang tungod sa mga kahoy nga sunog na, mga kugon, mga tagas na kayo. Labi na sir nga hangin katong pizza 23 sa hapon, hangin kayo. Di gid sa mapugngan. Dugang niya na nga appeal sa nasunog ang tree plantation sa DNR. Ingon man ang mga kahoy nga gitanom sa Alicia LGU. Padayon pang gisusi ang tinubdan sa grass fire. Hinatunta mga residente dire sa Alicia nga dili in taon magdaob kay lisod na magkayong panahon na kay arang inita, hangin, init, unya og mahitabo ng daob di na gyud nato mapugngan. Mo dali ra gyud kayo na mo kanat no sa labi na sa kuan kung samot na kung naay mga tanom. Base sa monitoring sa BFP, walay bay nga naapektuhan sa halapad nga grass fire. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.